everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Balbal. Dako na kayo ang kayo. Ug daghang lang kayong imong gisugnod ug kahoy sad kuya. Kuya! Di ba kumusik kayo sa basket? Karon na lang tao-tao dali ah. Ina magkaagianan pa ingon sa langub. Ang mga mangtas! Niya sila! Ikaw di ay ang apo ni Lirio o anak ni Juan? Nagkaila ka sa akong amahan o kapuan! Nga sa ato pa, kamo ang mipatay nila! Oo! Aliya, Ako'y putol sa ilang ho! Ug amo silang gikaon! Ug ikaw, kanang gidamong bata! Among balbalon! di ko musugot na kamo ang makapatay ka na mo! Ako! Ako ang bupatay ka ninyo! Yeah! Aliya, tago lang sa basket. Suot sa basket, pagdali! Sige! Dool! Kinsa na mo, Dool! Kuha ko kaning suhok nga nagsika. Sige! Tagsa-tagsa, Dool! Tagsa-tagsag yun, ha? Magungan di ay! Ugungan, mga kauban! Matakis na! Ilabuhin ko kaning suhok nga akong ginitan. Aron din sila higpit nga makadool ka na ako! Ang animal! Kilambuyog niya niyang suho! Nagtuyok-tuyok siya! O ang ako mga kaubang ungo! May aksyon o atras! Hoy! Mga amaw! Birahin ninyo ka ng batan ng lalaki! Ayaw mo atras, mga bulbul! Ayaw mo kadlok! Dunganin ninyo sa paglayat! Og layoga! Og hangtod nga inyong mapatay! Wala! Giatake na siya sa ako mga kaubang ungo! Tanawa! Tanawa! Wa na makatingog ang batan ng lalaki! Sokol pa ka do? Sige! Boslutin ninyo ang iyang tiyan! O guhay-guhaya ang iyang tinae! Pagbuatan niya akong batang! Ako'y kibangkong na! Sinagol! Naigo sa pati na ng batang ng lalaki o napuntas kayo! Kisi-kisi ang mga! Hoy, barog niya! Dagol! Dapat tumbak ko ang mga ungong nga miatake ka na ako. Pulo sila samdan. Oh, ang ilang labaw. Wala didi. Oh, si Alia. Alimutan ni Alia. Oh, nawa ang basket ngayong gisudlan. Alia! Nakuha na po ang bata! Swerte! Swerte! Kapatuwa! Bate yan! Hilom! Sabaan ka, ha? Kabalbalong di ka! Gusto ka! Gusto ka! Kanahanay! Kanahanay! Ay! Ay! Gusto mong magmanimugas ng naong, oy! Kayab! Oy! Oy! Anong batay? Ikaw kusog-kusog sa kumo ng bataan, ha? Anhin na natin kabalbala! Anhin ti kabalbala!
Ang dakong uwak! Uwak! Pasakya kami! Dili ko sa kay lang ka! Dili ko sa kay dili! Oh, kidasa magtas ang ako igsoon. Kidasa uwak. Ginoo ko, tabangitaw ko sa hangin akong buhaton. Para ba kuidanga pa na? Bahala na. Gukton ko lang yun kung nasa paingon ang uwak. Ginoo ko. Ginoo, doon ka lang itaw ng ako mga pagampo. Ha? Nadagit na ka? Ha? Unahon ta kag balbal. Balikon ko lang ang imong igsoon. Balbalon ti ka. Ayaw ba doon na ko yung manang? Ayaw ba? Ayaw pa ka! Hala! Nabuya ko bata! Nagahog sa ubos! Ha? Patay kang gihapong bata ka! Bungkad ka sa ubos! Kinahanglan masawa ko si Elia. Doon ko siya tungod. Oh, sawag ko siya. Nasawa ko si Elia. Oh, wala magtigog ang akong isuon. Oh, Alia! Oh, ipaimutan ko na lang siya og tarong. Napaimutan ko na siya. Nagigda siya dili halayo sa hinimok na akong daob. Nagpitik pa ang iyang pulso. Pero, pugnaw kayo siya. Alia! Kinahanglan maulian siya kita sa iyang pagkakuyap. Bugnor ba kayo ang iyang lawas? Simba ko niya og madayunan siya og mamatay na hinuon ang akong igsuon. Suwayan ako sa pagsampit ang iyang espiritu. Iniquitatibus miis et universis malis. Wa ko ikita ang espiritu sa akong igsuon. Kinahanglan buhaton ko aron maluwas lang ang akong igsuon. May mga dahon sa kamungkay sa palibot. Kana akong gamiton aron ikatambal sa akong igsuon. Muliyok na ko. Kumusta, Tikoy? Napatay na ba ninyo ang apo ni Lerio? Wa. Ay! Naanasab! Nanamparos na sab! Nganong wa man nimo mapatay? Siya ang tunok sa dan nga akong padulngan. Siya ang babag sa akong gusto. O nganong nahibaw man sab ka anak kang? Bugo ka ba? Kaliwat sa ni Lirio og Felipe. O kay wa man siya ninyo mapatay. Kinahanglang pagasundan nato iyang mga lakang. Hain ang imo mga kauban. Wa nakabalik din sa ato kang Huwag nga naman. nangamatay. Gilupig sa pagpakig-away atong batan-ong lalaki. Stress, Binara! Karab! Oo, sa tong gipanulti ni mo kang. Galagot ko! Ah! Kalma lang kang. Kalma ko, Tikoy. Kung madakpan o mapatay ninyo ka ng tauhana! Nauman ko ng puga ang dinangdang kong dahon sa kamungkay. Huwag napugaan ko na kini. Ipahit ko na kini sa lawas ni Alia. Samtang init-init pa kini. Ang tibuok na lawas, kinahanglang pang pahiran ko nini. Hantod nga maulian ang kainit sa lawas. Huwag pagit mapaliki sa panimutang akong igsuon. Salamat. Salamat taon kinabalikan na taon siya sa panimutang akong igsuon. Alia.
Alia, Alia pasaylo ako. Alia pasaylo ako nga namong ka. Pasaylo ako igsuon ko. Kasiki lang kong lakaw. Huwag ko'y dapit nga akong kasangkuan. Oh, crossing na kining akong nahimutangan. Unsa man nga dahan ang akong pilion. Ari ko sawa. Dali, ay Rami. Do ka na ako. Oh, ikaw na usab. Mubalik ko sa kong agi. Ato ko sa tuong agianan ni ining crossing. Dali. Padayo. Anak ka na sabdiha! Muatras ko! Si Wa Iska! ka na kaagian, Kadaga ni Iska! O bisan asa ka mo. Gipalibutan ko ni Dili Iska! ka na makaikyas ka dako. Kay ako ang imong gigikanan. Ug bisag asa ka mo abot, dili ka na makaikyas ka dako. Kay ako ang imong gigikanan. Palayo, Iska! Wa ka na kaagian. Palahiin ko ninyo! Ayaw kong sabuka! Nakadungog ka! Ayaw kong sabuka! Ayaw kong sabuka, Iska! Ginoo ko! Bisan sa akong damko, gasiki ug hasol na ko si Iska. Ngano man cute ka ilamang kong kisabok. Ngano man. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.